Nagmalinaw sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa holiday season sa Davao Region, sumala sa kapulisan. Atong sero ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, sumala sa Police Regional Office 11 nga bisan pa man sa mga natala nga naangol tungod sa pabuto ingon man sa usa ka kaso sa saag nga bala nagpabilin nga generally peaceful ang Davao Region. Sa tala sa Police Regional Office 11, upat ang naangol, laki pang usa ka minor de edad tungod sa pabuto sa Davao Region sa kasaulugan sa Pasko ug bag-ong tuig. Samtang usa ka 56 anyos ka babae ang nabiktima og sag nga bala sa Hagunoy, Davao del Sur sa pagsugat sa Pasko. Sa tuong paa na igo ang biktima, ginambisigahan pa sa kapulisan kung kinsay nagpabuto og armas sa lugar. Apan taliwala pa man niini, malinawon ang selebrasyon sa rehiyon. Whole Davao Region for Paskuhan 2025. Pero overall, peaceful man ang ato ang pag-celebrate sa Christmas o pagsugat sa bagong tuig. Samtang, mitumaw karon ang iskutanan kalabot sa pag-amyanda sa firecracker ban sa Davao City. Human sa mga na-report nga naaresto tungod sa pagsupak nini. Usa na diha ang naaktuhang nagsindi og pyrotechnic sa Barangay Daliao. Sa tala sa Davao City Police Office, 5 ang arestado. Apan ang DCPO dili uyon nga maamyandahan ang ordinansa. Gumikan dako kayo ang tabang niini sa kahapsay ug kaluwasan sa publiko. Ang firecracker ban gipatuman sa syudad sukad 2002. Kay kung ikumpara ni Mugod ma'am sa mga lugar nga walay firecracker ban, daghan ang mga injury ma'am no, daghan ang mga panghitabo kamato sa mga hospital. Ako kay siyang tabang ma'am sa Davao City Police Office and also sa community nga dili sila ma-injured, mas maayo nga magpabilin ma'am kay makita nato nga sakto ra gyud kay like pagsugat nato sa bagong tuig, zero insidenta. Sara, kanunay nga paymangno sa otoridad, kanunay tumanon ang ordinansa ug balaod dinhi sa Dakbayan. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.